Di napalabas, gapo iti panangibaga ni Chuna nga itimol tinagturungan ni Jorin, napan binirok ti balasang ti baro. Idi addan itimol, naragsakan idi makita na ti baro ngem naklaat idi makita na akadwana ni Elisa. Simrek da ito'y kat nagtugaw iti san unay nga adayo iti lamisaan dagiti dua. Namuan ni Siasya arinigalwan mat ni Jorin ni Elisa iti singsing, ket iti sasangpet ti baro iti pagtaenganda. Kinumprontar adagos ti inana. Ita papagayam, addoy ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Siit iti barokong. Si kanto kanun, ti mapanidya mansyon da siya. Diyak kayat, mami. Oh, tapay. Ang mga nupikutan nak. Oh, nagsurti kando kas sa teramida na kad ka, iho. Kas ka na nangabak iti loto. Mami, no iso ti maasawak. Kat kaslaak la na malmalas matan ng banyas. Aniya. Oh. Mami. Mabit lang. Sungbatak na ito eh. Sige, mami. Panawan kayo pa eh. Ha? Hello, iha. Anya. Nakitam itay da during ken Elisa iti may sa fast food iti mall. Nangag mo? Adamat in regalo ni Jorin asing-sing kan kuana? Ay na, kasla una iti misugsog ni nanang mo. Idi maamuan na nagkuyog kayo kini Joray. Gaputa sana paboriti ayan-ayat ni Lolo. Nagkrigat mo't ang makaw-awat ni nanang mo. Wan nga rod, Lolo. Kasla di na napatasan tinagayat. Ay, ananay. Ada text mo, apawk. Ang mga nuniyo rin taytan. Saan man? Saan nakapunbok kanya tinag-text? Ay, sige nga raw. Tayo nakban iti ayan ni nanang mo. Ay, sige, mapanakaw. Wan, Lolo. Sino nga taday ti anak text? Saan? Ibang pangtanak to'y nag-text. Kuna na nga ataywak ni Jorin. No kayat ko nga awan tidakas sa ama pasamak. Victor, sa dino ti ayan ni Jorin. Imaril ka na ti kwarto na. Ti salbag. Ha? Apay. Ano yaman ti kapungtot mo iti anak ta? Mabit lang. Adaw mo kanyak. Sige, Chona. Sung batam. Mapanak pa'y uminom. Mawawak unay. Saan ko pa sungpatan? Ni siya da ito eh. Anyaman nga tan, ayah di bagada. Saan ko pa salsalangadan ni Jorin? Paliiwag pa yung mo na ida kan ni Elisa. Saan ang mabalin ama-amuan tanan kan Lolo? Nga da nag-text kanya kamang ipangpangta. Kasigurado nga agda nagdalakit tinumaamuan ta. Elisa,
Rabiin, gamdi ka pa'y simrak iti silid mo. Diyak pa'y lang amin makaturturog, nanang. Apay, umay nakakadipasyaran ni Jorin? Ah? Ay, ni. Saan, nanang? Kadno ka itultulnog naklaang. Amo kaya wag subli. Iso adi ka pa'y napan naturog. Saan, nanang? Elisa. Iti ayan-ayat yu ka ni Jorin. Kasla makit-kita kon nga iso timit sa tinagulo abiyag mo, anak. Nanang. Dad, madin sa materiringan ni Mami. Apayan ako ng tikas ta, iho. Kitain nyo. Nakad-adayo ti turong ti imatang na. Huwag nagpaiso. Apay nga ta? Nagsubang kayo kadi idi rabi, Daddy. Saan, iho? Apay nga rod akas dyan ni Mami. Ay, diyak man na mo. Asit ganyo. Kat amon nyo na anya ti problema, Dad. Wen, talaga pagsalod-sudak ni Mami Jorin. No anya ti pakaburburiburan na. Tas kan ngay pagkakinedyo rin to'y nag-text kanyak. Parang resunday tiyo mong awag. Ingat kaya, Uncle Dominic. Hello, Uncle? Kumusta ka, ni Liza? Saan nasaya at, Uncle? Oh, tabay. Nasay-saya at no'y pagkakan ko na tinag-text kanyak. Hello? Elisa? Ay, kuha, Uncle. Oh. Apay anak ko nam tikas niya eh. Gaputada nag-text kanyak, Uncle. Anya tintext na. Ibaga, gampang aasiyo, ha? Tadiyo ko may bagbaga kadananang kin ni Lolo Damian. Tapay? Kaputadyak kaya tamadanagan ta, Uncle. Anya nga minday ta? Ikariyo ko mapay nga umuna adiyon to ko maibagbaga kadakwada. O sige, sige. Tuwata lang, no niya manday tang ipot nung kanyak. Ada nga min nag-text kanyak kat agi pang-pang ta. Ha? Anya? Ada ka no dakas sama pasamak. No jak adaywan ni Jorin. Sino tinangitikskin kay tikasta? Tsaka mo, Uncle. Pinatas mo ka din, ngawagan ti number? Wan, Uncle. Ang agriring lang, sana sumungsungbat. Oh, kasta ka di? Uncle, anya ti aramidak. Saan ka nagdanag, winagputang? Sana na di atiks ti mang rakrak iti relasyon nyo, kan Jorin? Uncle. Jonah, apa may kulkulan ka? Anya ka di timang burburibor kan ka? Kwa? Kasar-sarita ka. Oh, dinak mo lagatan Kwa, honey. Kaya't kung ti sumura ka dya opisina, itangal daw. Anya? Kapailam ka din ti sumabak manin iti trabaho? Wan, unay danta sumaba ka sa umon. San mo't anadagsan ti trabaho kitjay? Sana say-saya at numapana ko ni di opisina. Ang trabaho akit din. Sige. Numayatan ti bagim.
Ingka nga Roden. Ngem, saan ka nga overtime? Wan, apay ko mga cover time ak. Sige tayo nakatagdi ko sa tagsukatakton. Okay. Siyaktong timang itulugan ka. Okay, agyaman nakno kasta. Sige, inak nga ro na nagdigos. Oh. Masikuran nga ta dito'y balay. Isawa kaya't nan timapan iji opisina. Teta, naisagana kong tipalon ko ang mapanay sa opisina. Indakagsukatan. Medyo rin itong mauawak. Hello? Kumusta tinagpatnag mo, Elisa? Nasayat, Mat. Nabsugak. Nakaadok tinahan iti-in-order mo kinantay di rabi Intan tumanan. Anya? Di pa ikat makanayon tanton dagkoy-kuyog no kasta. Man ano ko ma? Uwan gayam. Imawag akta kayat ko ama-amwam nga umayon ni mami iti opisina yo. Kasta ka di? Nagsayatan no kasta. Tapno maksayan mo ti trabaho. Uwan, ngam agpao di kanto arumor iti opisina yo. Tao may kanto sukunan. Taintan tumanan nagpasyar. Saanan? Delikado. Ha? Taapay ko maadelikado. Gapo tada nag-text kanya kaya nakasangputak dito balay iti rabi. Anya dahi atex. Pangpangtaan nak, Churin. Anya. Ada nag-text kanya. Nga ada ka no dakas ang mapasamak no di ka daywan. Anya. Asino dahi nag-text? Tsaka mo. I-forward mo to number na. Taawagak. Juan, itadguntukan ka. Pinagas mo ka din nga inawagan. Inawaga ko hon. Ngamsan ang sumungsungbat. Saan nga ta, ani mami? Anya? Imposible. Saan nga ugali ni mami, di mamubut-butang? Asino nga tangarod day chay amang ipangpangtakan niya. Adda kanon na awat na apangta. Gapo kini Jorin. Mangrugin nga gikaro ni Lisa. Kailala. Nakakaasi. Ta iso taglak amay ti amin. Umas asidagan king kuano ti Kalbaryo. Sa paila ko ma, tanitsyo natin ang ipangtakin ko na. Patang kanaklat tati pakinakam ni Lisa. Aging gaparigatan ti bukod na nga ina. Gapoy ti panagayat na kinijurin at di na amo akabsat na. Agriring tinumerong ented kanyak ni Elisa. Awan matimang sungsungbat. Asino nga tadayjay anang ipangtakin ko na.
Addan ni Daddy anapan nang itulnog kini Mami di opisina. Asino ti awagam, iho? Dad. Ibagak na ta. Timbaga kanyak ni Elisa. Oh, apa di ka makasumbat? Unak, asino ti awagam? Ti cellphone number ng entered kanyak ni Elisa. Anang ipangtakin ko na, Dad. Anya? At damang ipangpangtakin ni Elisa? Uwan, Dad. Ngumpang aasiyo. Tadayo ko maibagbaga kini Mami. Sige. Tuwadala ang iho. Anyam, apay nga yung pangtada ni Elisa? Kuna ka no ti text. Nga adadakas ang mapasamak no sa anak aliklikan ni Elisa. Saan nga taan ni Mami dadya nag-text kang kuwana? Isumat tinapanunot ko adagos, Dad. Isu adyak kaya't ama-amuan ni Mami iti maipapan iti dayjay. Well, iho. Paliwan ta ni Mami. No iso tinangipangta kini Elisa. Ma'am, at to'y dagiti na penting ida permanyo a papapeles. Oh. Sige, iti sumpay lang rita. Pirma akto, inton madamtama. Uwan, ma'am. Sige, ma'am. Agsubli ako ni tilamesaan ko. Mabit lang. Adda ka di iba kayo, ma'am? Sa dinugayam ti nanggatangam di ta singsing mo. Di singsing mo idi, kunak kuma. Tadyak mo tan makita kang ka. Ha? Apay nga tasal salud-suden. Apay akit kita anak mutlatan. Iti may sa jewelry shop, ma'am. Nagulbud ka na sa. Ha? Saan, ma'am? Apay na saludsud yo. Kurso na dayo kadimat? Uwan, napintas. Manumat ti pinanggatang mo. Ha? Manungat ati ipagag. Pwede kang sao. Sagmamanaw ti kasjay asingsing. Ay, nalagalaang, ma'am. Manungaro, diha. 5,000 laang, ma'am. Kasta. Sige, agsubli ka na itilamisaan mo. Agyaman at, ma'am. Hay. Panawan kayo, pay. Sige. Talagang agul-ulbod. 5,000 ka, no? Idinto ta 30,000 tinakitak. Iti resibo ni Jorin. Idi ginatang na ti kapareho da jasing-sing. Kat inregalo na mat yan ni Shasha. Dad, di mo't da kayo timapan mang sundo ni Mami iji opisina, inton malam. Hamani ho. Kain kam to palang agpasyar. Marang mapukaw ti stress na. Nasaya at unay tinapanunot yo, Dad. Ibagak mo't kin Elisa. Asukunak inton malam. Anya? Sika manin timang sundukan ko na, iho? Uwan, Dad. Embagak ngagpao din to. Tapno masundok. Wanag, kasano no makita na kay manin tinagipangtak ni Elisa. Kat aramidin natin bagana. Saan kami ang mabutang, Dad? Iho. Nakasagana kami kini Elisa. Amang ilaban iti ayan-ayat mi. Agarnad kayo, iho. Tadiyo pa'y amo no asino nagiti kalaban yo. At dapay sa baling atapak.
Malaksid kini mami, Dad. Sino pa, iho? Ni Shasha, Dad. Ha? Walang nagpaiso. Agkurso nga daunay kanyak ni Shasha. Kat amangan no iso ti gapuanan dayjay atex. Lukasta. Rumbeng apaliiwan niyo pa'y ni Shasha. Uwan, Dad. Saan kami asumardeng kini Elisa? Aging gaadimi maamuan no as sino ti texter. Hello, Uncle Dominic. Di Dadim. Anta rita balayo? Napano ni Gitalyer, Uncle? Siguro katag sakit pa lang tinakam kanyak ni Dadim. Gapoy ti panagsupangwi iti na minsan. Pasensya kayo kumakin ni Daddy, Uncle. Mawatak ni Dadim. Kan oras siya, pasensya ka kuman. Uwan, Uncle. Awan pagdanagan nyo. Tawan gurak kada kayo. Nasaya no kasta, iyo. Anya ka dito ibagayo. Tay mawag kayo, Uncle. Kaya't kung agsarita tayo ti personal, numasagom ti may diti balay. Sige, Uncle. Umayak dito balayo. Tawan mo't papanak sa bali. Anya ka dito pagsaritaan tayo. Panggap kada kayo, kan ni Elisa. Anya? Anya pa'y dagiti sumarno ama pasama. Gagayem, denggan inton bigat tituloy tinubila tayo ana pauluan. Si iti parokong.